Metro Cebu gibaha. Landslide nahitabo sa Sapang Dako ug Buhisan Dam miawas. Mga numuyo sa ilawom sa Taytayan gipang-anod. Mga lugar nga adunay mga sinkhole gipabantay sa paghulpa sa yuta. 17 anyos nga estudyante sa San Carlos gipatay dihang nag-inusara sa ilang balay. Bodyguard sa konsehal sa lungsod sa Carmen gitudlo nga mastermind sa pagpanuli sa upat ka mga Chinese nationals. LTO nagpatabang sa kapulisan tungod sa pagkawagtang sa mga piyesa sa mga sakyanan nga ilang gi-impound. Maayong hapon, Sugbo, Kabisayan. Georgia, nagkagubot ang mga lumlupyo nga nagpuyo daplin sa sapa sa Metro Cebu. Dihang miawas ang tubig ba sa pagbunok sa kusog nga uwan kagabi. Pipila sa mga residente, labi na mga menor de edad ang nangaanod sa sapa apan dali rang naluwas sa mga rescue groups sa Dakbayan. Ang aksyon gisundan ni Leslie Caminade Vistil. Usa sa mga miawas ang Guadalupe River nga miresulta sa diriyot pagkaanod sa pipila ka mga tawo. Ilawom sa Colon Bridge, dinhi sa Dan Pangariban corner Colon Street, adunay 7 ka pamilya ang namuyo ilawom niining taytayan. Pipila kanila naanod apan maayo na lang kay nakakupot kini sa tubo ug pisi. Usa sa mga naluwas mao sinang Maria Luisa ni Duata nga adunay upat ka anak. Ulahi na kaayo nila makita ang kusog nga bulog sa tubig nga midagayday gikan sa bukid. Dihang nadala sila sa tubig, nakakita sinang Luisa og tubo nga mao iyang nakuptan ug wa gyud siya mibuhi niini hangtod nga tabang siya. Nangayo kong tabang sa mga kauban ako, tabangi ko ninyo, unaha ang akong anak. Kay kung di ko ninyo matabangan karon, magpaanod na lang ko. Akong una-una, magpaanod ko, maigo magi ko sa kahoy. Mga to nga, ning kapit na lang ko taon sa piti, nga digi ko mabuhi. Digi ko mabuhi, akong una-una, digi ko mabuhi, ani, kay nga nga, bahala na, digi ko mabuhi. Kung buhian ko ani nila, naara na nila, akong una-una, bawa naman ko yung una-una, kay ning luya naman ko, ma'am. Balim ka akong anak, kamagwangan, 14 anyos, ning hawak ko sa akong liog. Tungod sa maong panghitabo, nitagam si Nanay Luisa og wa siya planong mupuyo og balik ilawom sa taytayan tungod sa trauma nga iyang nasinati. Kung una-una, ma'am, daw nakadanat na kami kahit ya ingon ana nga ano ta pa tamakuan siguro kung may mamatay na ba. Oo, daw di na siguro. Ang kakula kung naay makatabang sa amo, bahala na unsa diya, bahala ad sa baboy among puyan, basta na lang kami kapuyan, tapito kami ka pamilya. Makita sab niining usa ka amateur video nga diriyot gyud madala sa kusog nga sug sa tubig kining usa ka lalaki apan maayo na lang kay nakuptan kini sa mga mitaba nga residente. Usa sa mga naluwas si John Rorespe alias Luloy. Kinsa mihulagway nga kalit kaayo ang panghitabo ug maayo na lang kay aduna siya nakuptan nga kauban apan nakainom gyud siya og hugaw nga tubig sa sapa. Dugay mo nakasaka kay sangkayan mo. Nakainom kag tubig. Oh, kainom ito. Gusto mo pagkaluwas. Na nikupot ko to lalaki. Man, ang luwas mi tanan. Pipila sab ka mga bata ug batan unang naanod ang wa pa makarecover. Samtang aduna say batang gidala sa tambalanan nga nalakip sa anod apan naluwas ug nakainom sab og tubig sapa. Dinhi sab sa Kinalumsan Bridge, misa kasab ang tubig nga miresulta sa daling pagbakwit sa mga residente. Maayo na lang kay way nadala sa tubig ug naangol sa maong insidente. Dali sab nga mipahigayon og rescue operation ang kabumbiruhan og disaster team human adunay usa ka tiguang nga paralisado ang wa dayon makagawas silang Pinoy-anan. Dinhi sa White Road sa Barangay Inayawan, usa sa mga man-made footbridge gibanlas tungod sa kusog nga bulog sa tubig. Posibleng di na sa babalik ang maong footbridge tungod kay ang lunang agianan paingon sa footbridge pribado. Ah, kuan naman to siya, puthaw. Yan ay kahoy ba. Yep, masin kusog siguro ang sug sa tubig. Ya, ni overflow man gid ko, no. So kana mo na siya ang situation. Matud pa ni Konsehal Dave Tumulak, ang chairman sa Disaster Risk Reduction Management sa Dakbayan sa Sugbo, ilang pugson sa pagpapahawa na ang mga taong namuyo ilawom sa taytayan. Dugang paniini, nga wa sila magkuwang sa pagpahimangno sa mga tawo nga di mo puyo ilawom sa taytayan. Apan dunay uban kanila nga maglisod sa pagpangita og panimay, mapugos na lang sa pagpuyo sa taytayan. Gani nagplano si Tumulak nga mohangyo sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo nga mugahin og di mo minus 20 ngadto sa 30 milyones pesos nga kantidad sa kwarta aron makapalit sila og luna para sa mga taong namuyo ilawom sa taytayan. Ang atong sugyot lang, atong hangyo lang sa konseho sa Siyudad Sugbo, katugutan kita. Ang Cebu City Disaster mo gahin og dakong pundo para sa pagpalit og usa ka yuta nga adto didto ipangbalhin kining mga panimay nga naa manimuyo, naa magbarog diha sa mga kasapaan. Kay dili ta mo tugot nga simbako-simbako mahitabo na sad ang pagsaka sa tubig baha, magsige lang tag rescue. Kaya sakto ta sa pahimangno, pero karon ato naging kung mahimo makahimo ta sa pag puwersa na gyud sa atong mga residente sa higayon nga makakita na ta og luna. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil. Mga lugar nga adunay mga sinkhole gipabantay batok sa pagkahunlak nini panahon sa tinguan. Giawhag ang mga barangay sa pagsusi sa ilang mga hazard maps. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rosit. Bisan pa sa sunod-sunod nga mga pag-uwan, way nadawat nga report ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa mga katalagman nga nahitabo sa mga kalungsuran sama sa pagbaha ug landslide. Ang operations head sa PDRRMO miingon nga nakatabang og dako ang kanunay nila nga paghatag og advisory gikan sa PAGASA ngadto sa mga LGUs matag karon ug unya. Importante sab niining panahona ang hazard mapping aron mapangandaman na daan kung unsang lugar ang peligroso panahon sa ting-uwan. Ang mga tao on ground mo sila mabuhat sa ilang risk assessment ug hazard identification kay sila mismo nakaibaw kung asa dapita o unsay nahitabo diha lugar. Gipahimangnuan sa Kapitolyo kadtong mga lungsod nga duna nay sinkhole sama sa Badian, Moalboal, Santa Fe ug Argao nga kanunayng alerto, labi na kun mobunok ang kusog nga uwan tungod kay posibleng muhulpa ang yuta. Ang sinkholes, kung imong tan-awon by geological formation, kung maiagian sa tubig, hulpa gina. And then kung di nato na siya i-kuan, i-identify ahead of time nya, di nato atagan og saktong action, posible nga ang kanang mga tao diya matugtahan gid. Gimonitor karon sa PDRRMO ang mga bukirang dapit sa lungsod sa Boljoon, Tuburan ug Danao nga delikado sa mga landslide. Padayon nilang auhag sa mga molupyo nga namuyo duol sa danger zones nga mobakwit panahon sa kusog nga pag-uwan aron malikayan ang disgrasya. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rossi. Natabunan sa landslide ang dalan sa barangay Sapang Dako, Dakbayan sa Sugbo. Ang mga barangay officials nangayo og tabang sa City Hall aron kaagian og balik ang ilang dalan. Kini ang giaksyonan ni Ray Pasaporte. Ingon ini ang sitwasyon human nidahili ang yuta nga nitabon sa karsada dinhi sa Sitio Baksan sa barangay Sapang Dako sa Dakbayan sa Sugbo. Mga kahoy ug punuan sa saging nangatumba sa pagdahili sa yuta kagabii, gumikan sa kusog nga uwan kagahapon. Si Nestor Mancia, tanod sa barangay, niingon nga iyang gihawanan ang karsada nga nababagan sa mga kahoy. Nakadungog na kog istorya gabi nga nahunlak na ni gahapon sa hapon. Oh. Niya kay di man ako ma ari diri gabi kay duty sa sa barangay. Apan gumikan sa bato ug yuta nga nidahili, di niya maato ug hawan ang tibok karsada. Hinungdan nga nangayo sila og tabang sa City Hall aron padad-an og backhoe. Nakaagi ang motor kay nanghuwa man sa sundang diha sa may kananay payag diha. Nga para makaagi sa kini ko yan na trap ni diri. Ang mga namuyo sa mga landslide area sa ilang barangay, gipasidan ana nga dili mo kumpiyansa sa higayon nga adunay kusog nga pagbunok sa uwan. Dunay pipila ka higayon nga ilang gipabakwit ang mga lumulupyo ug ipahiluna sa mas luwas nga lugar. Kay ga monitor man lang may permi kanunay. Kay mao man na itong trabaho nata sa barangay. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Palapdan sa Dakbayan sa Sugbo ang access road gikan sa Mambaling paingon sa SRP. Ang mga kasayuran giaksyonan ni Ray Pasaporte. Order ni Mayor Labot ana ipatangtang na ang Center Island kay aron mas lapad ang daan in kaso Matod ni Attorney Ray Galon, Executive Director sa Cebu City Transportation Office, tangtangon ang Center Island Access Road sa Mambaling paingon sa SRP. Tuyo nila nga dugangan og lane ang dalan. Linyahan na to nagkuon diha ang padung sa Mambaling, usa na lang ka lane mahimutang. Ang padung ngadto sa SRP, kung daghan kayo, tulo ka lane kay duha-duha man ang ka lane on both sides. So kung mubali na sad atong cone. Mao man gini ang tuyo ni Mayor nga adjustable ang ato nga mga lanes, depende lang kung unsa kadaghan nga mga sakyanan ang moagi anang dana ug asa paingon. Lakip usab sa tangtangon ang Center Island paingon sa iskina tapad sa mall. Tuyo nila nga muluag ang dalan og kaagian sa mga bus nga musulod ug mugawas sa mall. Ilang gi-inventory ang mga tanom sa Center Island nga maapektuhan aron mangayo sa Department of Environment and Natural Resources sa pag-ibot niini. Gitanaw nila gapon pila ka buok unya karon gasugod na sila og ugkat. Magpabilin nga maagian sa mga sakyanan ang dalan, samtang ilang trabahoon ang pagtangtang sa Center Island. Sa samang higayon, supak usab sila sa pagdugang og mga taxi units sa Sugbo. Di kumbinsido ang CCTO nga nagkuwang ang mga taxi units dinhi sa Metro Cebu. So far wa man gyud tay dita nga magkuwang, pre. Ang punto sab diha, dugang nga mga sakyanan, kanang 2,500 nga mga taxis nga atong nahibaw-an nga mo request, dugang ng traffic mo ginay, labing klaro. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Buhisan Dam nag-awas-awas sunod sa nasinati nga sunod-sunod nga mga pag-uwan sa milabay nga mga adlaw. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Miawas na ang Buhisan Dam ug mao kini ang gibantayan og gisusi karon sa MCWD human sa pagkusog sa uwan kagahapon hangtod karong adlaw. Apan ilang gipanglantawan nga ila kining susihon ug bantayan gumikan sa ipanglantawan nga pagkusog sa uwan sa sulod nga mga adlaw nga moresulta usab sa padayon nga pag-overflow niining maong dam. Nilapas sa total capacity nga 10,000 cubic meters ang Buhisan Dam ug miawas kini sukad kagahapon. Matod sa Metropolitan Cebu Water District, way hunong ang ilang pag-release og tubig paingon sa Buhisan River ug sa Tisa Filter Plant. Gihunong usab ang paggamit sa deep wells ug bugtong ang dam ang ilang gikuhan sa tubig aron ma-release ang tubig ug masiguro nga luwas ang mga namuyo duol sa dam. Ni overflow man, what we did is gitry pa gyud nato og control ang overflow sa tubig by releasing more water sa Tisa Filter Plant. Matod sa MCWD nga ang uwan nga nagsugod pasado alas 2 kagahapon ang mipuno sa dam sulod lang sa pipila ka minutos. Daling mitingog ang alarma sa dam pag-awag sa mga residente nga magpalayo sa sapa nga mi-release og tubig hangtod karon. Sa nakalabay nga semana, kapin 1,000 cubic meters na lang ang tubig sa dam tungod sa El Nino, apan dali kini nga misaka sa sunod-sunod nga mapag-uwan sa nakalabay nga mga adlaw. I think the volume of water from that rain gahapon was more than the 2,000 cubic meters. Gibantayan sa MCWD ang dam sa posibilidad nga masubli ang talagsaong kakusog sa uwan kagahapon. Matod sa MCWD nga naa sa danger zone ang mga balay duol sa dam o sa dapin sa sapa, apan nagmagahi sa pagbiya ang mga residente. Gawas sa mga balay duol sa dam, dunay 2,000 ka mga balay sulod sa 3 easement zone sa sapa hangtod sa Barangay Tisa ug Kinalumsan River sa Barangay Mambaling. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Usa ka tinun-an sa University of San Carlos ang gipatay sa iyo kaganihang buntag sud mismo sa ilang Pinoy-anan sa usa ka subdivision sa Barangay Suba, Masulog, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang kapulisan padayon pang nagtuon sa posibleng motibo sa krimen. Ang detalye sa report giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Dinhi niining panimalay sa Corinthian Subdivision, Barangay Suba, Masulog, Dakbayan sa Lapu-Lapu, napalgan sa amahan ang iyang anak nga babae nga wa nay kinabuhi ug dunay hikot sa liog. Si Karen Kay Montibon, 17 anyos, usa ka tinun-an sa San Carlos University sa kursong BS Accountancy ang gipatay sa wa mailing mga tawo. Giung napuno sa bunog ang upper portion sa lawas sa biktima, ilabi na gyud ang dapit sa nawong. Base sa impormasyon nga nakuha sa hepes kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, mibiya ang ginikanan og igsuon sa biktima ni anang sayo sa buntag. Pasado alas 7, giingong usa ka lalaking nagmotorsiklo nga adunay angkas nga babae ang mihunong atubangan sa panimalay sa biktima. Ang duha pulos nagsulob og full-faced helmet. Matod sa pulis, posibleng giguyod ang biktima pinaagi sa paggunit sa buhok niini o giguyod paingon sa taas nga bahin silang panimay ug didto gipatay ang biktima din gihiktan siya og wire sa plantsa sa buhok. Pag-abli, istorya, nisod na. Wala nunggal nga screams or commotion ng mga Wala. Mismo ang pinaka-dikit nga adjoining. Kay matod pa nila, daghang buhok, murag i-drag siya pa doon sa taas. And they are trying to look something. Nakuha gikan sa lawak sa biktima ang iyang DSLR camera ug iPad. Nagduda ang pulis nga posibleng dunay importanteng sud ang maong gadget sanglit kadto ra ang nawala gikan kanila. Ang nawara yun nga items, iPad o camera, which is personally owned by the victim. All other, there are a lot of valuable items there. Nga wa gikuha. So from that, the way I look at it, as an investigator, there is something nga na-recorded ato. It's either on sa camera or sa iPad nga interesado itong ikuha. Muna na itabo da. Wa man, it's not, we cannot say nga it's a case of robbery kay doon na pa may mas mahal pa nga mga items dito sa sulod sa bahay. Si Radok nagkanayon nga anaa sila'y lead sa maong panghitabo apan wa pay matumbok nga suspect. Nagpaabot pa sab sila sa resulta sa autopsy aron masayran kung gipahimuslan ba gyud ang biktima. We have lead, we have also clue. When we talk about lead, we are referring about information about. But as to the identity of the suspect, admittedly by this time, mapata. So, sa inyong himuot nga investigation, sir, maabot mo sa eskwelahan? Sa mga classmates sa? That is one thing, yan yata na instruction sa, I will not give detail on that sa follow-up. Pero that is one thing, yata na instruction sa Ang ako parents na ug ang mga isuon sa Agig seguridad sa subdivision, girelibo na ang karaang gwardya human kini wa mituman sa ilang palisiya. Nasuta nga wa ma-record sa gwardya ang pagsud sa motorsiklo nga gisakyan sa mga suspect. Ang bag-o nga kuan, ang bag-o nato nga mga guards gipa-implement, strict implementation gyud sa regulation sa association nga i-screen kung kinsa tong mosulod. Usa naka-notice mo, usa na lang ka gate giablihan para na pag-control sa mga tawo nga mosulod ug mogawas. Gikondena sa mga Carolinian o mga classmates sa biktima ang nahitabo kang Karen, pinaagi sa paggamit og hashtag nga Justice for Karen. Hustisya ang panawagan nila karon, pahimangno sa kapulisan, magbinantayon kanunay sa kadudahang mga tao. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil. Bodyguard sa usa ka konsehal sa lungsod sa Carmen nadakpan sa kapulisan. Kini giila nga mastermind sa pagpanuli sa upat ka mga Chinese national sa amihanang Sugbo. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rusit. Way nahimo ang 26 anyos nga si Gelson Enriquez human kini gidakop sa hiniusang pwersa sa kapulisan gikan sa Provincial Intelligence Branch ug sa mga pulis gikan sa amihanang Sugbo. Si Gelson, kinsa bodyguard sa konsehal sa lungsod sa Carmen, gidakop human giila nga mao'y mastermind sa pagpanuli sa upat ka mga Chinese nationals netong Sabado diha sa Barangay Curva, lungsod sa Medellin. Gitudlo siya sa kaugalingon niyang igsuon nga mao'y nagdrive sa van nga gisakyan sa mga biktima. Matud sa pulis, tataw nga kakonsabo ang duha ka magsuon. So this form part na ang iyang allegation is he was part of the planning and the one who masterminded on this robbery incident is his own brother, which he said na even during sa heist gyud, ang iya yung brother ang na-identify niya, even though it's wearing bonnet, pero na-identify niya nga iya yung brother ang dito. Nakuha gikan ni Enriquez ang duha ka wig, duha ka bonnet, duha ka full-faced helmet, usa ka kalibre 45 nga pistola ug usa ka 9 mm pistol ug mga buhing bala. Gihimakak sa dinakpan ang alegasyon siyang igsuon sa iyang kalambigitan sa krimen. Sa sayaw to na ako sa una. Pero unsa man imong gihimakak nga na-involve ka aning pagpanulis? Di, tinuod, di na tinuod. Kasong robbery ang atubangon sa magsuong Enriquez. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Mga illegal gambling machines na kumpiska sa mga sakop sa Waterfront Police Station atol sa gipahigayong saturation drive kagabii. Usa ka wa nagpailang tao ang misumbong sa mga pulis nga subling naghitak ang mga illegal gambling machine sa Arellano Boulevard. Busa daling mipahigayon og operation ang kapulisan kagabii. Didto ila nakumpiska ang lima ka mga bingo machines, lima ka video karera ug unom ka mole-mole. Matud sa hepe sa Waterfront Police Station, hingusgan pa nila ang paggukod sa mga illegal camp gambling operators sa ilang dapit. Sa mga balita sa gawas sa nasod. Usa ka tiguang patay sa wildfire nga milamoy sa 400 ka mga balay sa Lakeport, California. Ang disabled nga tiguang babae wala naman nakagawa sa ilang panimalay nga daling naabtan sa kayo. Ang Valley Fire nagsugod niadtong Sabado ug mikatap ngadto sa community cluster sa bukirang bahin sa Napa County. Napugos sa pagbakwit ang libyuan ka mga residente. Nagpaabot ang opisyal nga musaka pa ang gidaghanon sa balay nga naabtan sa kayo. Ang wildfire giila nga pinaka-destructive nga miigo sa United States karong tuiga. Misaka ngadto sa 15 ang patay ug lima ang missing sa pagbaha sa Utah. Lakip sa nangamatay ang 6 ka mga bata. Duha ka sakyanan ang nagdala sa kusog nga pagbaha. Usa sa mga sakyanan adunay 12 ka mga pasahero. Sumala sa usa ka saksi, kini mao ang pinakadako ug pinakagrabe nga baha nga iyang nasayran. Tulo ka mga tawo nga nagsakay og sakyanan gikatahong missing hangtod karon. Laing flash flood warning ang gi-issue alang sa pagbakwit sa mga residente duol sa mga sapa. Ang kagamhanan sa Indonesia mugukod sa mga tawo nga responsable sa forest fire nga miresulta sa pagkuyanap sa aso hangtod sa mga nasod sa Singapore ug Malaysia. Kasagaran sa mga forest fire sa Indonesia mahitabo gumikan sa gihimong clearing alang sa mga bag-ong plantation sa Sumatra ug Borneo. Adunay tulo ka mga dagkong kompanya ang gidudahan sa mga tinugyanan nga mao ang responsable sa pagsunog sa mga kalasangan. Ang Singapore mitanyag na sa ilang pagtabang sa Indonesia sa pagigbatok sa forest fire. Apan ang Indonesian government mibalibad tungod kay duna sila'y igong kahimanan sa pagpatay sa kayo. Hinuon mohatag kini og impormasyon sa gihimong investigasyon sa Singapore sa mga kompanya nga responsable sa forest fire. Ubos sa balaod sa Singapore, multahan og 2 million Singapore dollars ang responsable sa haze pollution sa Singapore. Laraw karon sa Barangay Dulho Fatima nga ipang-relocate ang mga mulupyo nga nagpuyo kilid sa sapa kininunot sa hulga sa ilang mga kinabuhi tungod sa pila ka adlaw nga way huno nga mga pag-uwan. Ang detalye sa maong balita gisundan ni Ryan Sorote. Padayon ang pagmonitor sa mga opisyalis sa Barangay Dulho Fatima sa mga namuyo kilid sa sapa sa sitio Kinalumsan tungod sa padayong pag-uwan. Sawa pa ang pag-uwan kagahapon sa hapon, gipahimangnoan na daan sa barangay ang mga namuyo kilid sa Kinalumsan River nga magmatngon og kun mahimo muhikling na lang sa luwas nga lugar. Dunay pipila ang mi-evacuate sa barangay hall apan namalik ra gihapon pagtuwak sa uwan. Tungod sa nagkakusog nga bulog sa tubig sa sapa, hasta ang mga barangay officials wa na mamiya sa lugar pagmonitor kanila. Dugay na nga giplanuhan sa barangay nga ibalihin sa sitio Bohol Village ang mga residente nga nagpuyo sulod sa 3 meters easement zone. Kanya ka nang kinalumsan gahapon, dito dyan may monitor mi, grabe og hazard kay ang ilang kuan, ilang ilang pagpuyok. Nasayran nga wa pa ma-develop sa barangay og sa dakbayan ang lugar, hinungdan nga way kabalhinan ang mga residente. Si Catalina uyon nga pahawaon na sa ilang gitawag nga danger zone, apan dunay pipila nga di buot mohawa sa lugar tungod sa ilang panginabuhian. Kuyaw. Kay kuan man mo overflow man ang tubig. Kada uwan gid na. Dili karon ra sad siya pero naging baha gyud nga perti nagyo kusugang uwan mo na overflow ang iyang tubig. Matod sa barangay, di mo minus sa 1,000 ka mga residente ang namuyo kilid sa Kinalumsan River nga konektado sa Buhisan River. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Land Transportation Office nagpatabang sa mga pulis tungod sa pagkawagtang sa mga pyesa sa sakyanan nga ilang gi-impound. Ang reklamo giaksyonan ni Jinky Rosit. Midangop sa buhatan sa Theft and Robbery Section sa Cebu City Police Office ang usa ka kawani sa Legal Division sa Land Transportation Office 7. Ilang namatikdan nga nahanaw na ang ubang spare parts sa mga sakyanan nga gi-impound sa ilang buhatan. Hulyo 8 pa dihang nidiskubrihan nila nga may nangawala sa impounding area. Apan nasublian na sab kini kagahapon, rason nga nagpatabang na ang taga LTO sa mga pulis alang sa investigasyon. Investigar dito nga after which mga pila ka oras man siguro to nga naka naka ibaw ang mga security guard, mga personnel dito nga nakaibaw ng LTO nga nanguha giuli. Dako ang pagtuo sa kapulisan nga inside job ang hitabo. Posible sab nga dili kini ang unang higayon nga gikawatan ng LTO impounding area. Sagad sa mga nawagtang mao ang ligid, karburador, alternator o guban pa. Para mo kandak patag para di investigation profiling kay posible naras sod ang ang naghilabot. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Wala mo endorse ang LTFRB sa pagdugang og mga taxi units dinhi sa Sugbo. Ang clarification sa LTFRB giaksyonan ni Ryan Sorote. Matod ni LTFRB 7 Officer in Charge Reynaldo Elnar, wa pa sila mihatag og rekomendasyon aron pagdugang og mga taxi units sa Metro Cebu. Subay kini sa gipaabot nga hangyo sa mga hotel operators nga gipangaluhan sa Waterfront Hotel and Casino nga pun-an ang nagkuwang nga mga taxi sa Dakbayan. 2,500 ka mga taxi units ang gipangayo sa mga hotel operators human nakamatikod sa kalisod sa pagpangitag taxi sa ilang mga bisita. Giwat sa LTFRB 7 ang opisyal nga request og supporting documents sa hangyo sa hotel operators nga gipangayo ni LTFRB Chairman Winston Hinez. Igura i-forward sa LTFRB 7 sa ilang uluhang buhatan ang request una pa maduso sa DOTC alang sa approval. Wala pa mi recommendation kay wala pa sila gisubmit. Gitagaan sila og 2 weeks ni chairman pag-submit sa ilang request diri sa amo. Gilantaw sa LTFRB nga makadugang sa kahuot sa traffic kung pun-an ang mga taxi ang Cebu. Sama sila og baruganan sa Land Transportation Office Region 7. Alang kanila, mas angayan nga tun-an ang proposal base sa kasamtangang kahimtang sa trapiko o infrastruktura sa kadalanan nga nagkuwang. Matod sa LTO, di gyud magpirmi ang gidaghanon sa mga taxi sa kadalanan nga magdepende sa panahon, presyo sa krudo ug buwan sa tuig. We will giving the local government problems later on. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Unom ka mga job order employees sa lungsod sa Cordova na palgan nga positibo sa gipaygayong drug test. Adunay 100 sa usa ka mga job order employees ang munisipyo sa Cordova. Ang surprise drug test gihimo sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council. Matod ni Joey Herrera sa Sipadac, kini ang 11ng higayon nga mipahigayon sila og drug test sa Cordova. Mga driver, voluntaryo nga namayad sa ilang mga multa sa traffic violations, human gihulga nga maisyuhan og warrant of arrest. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Niadtong Lunes, kapin 100 ka PUJ drivers ang nipatimaw sa buhatan sa Cebu City Transportation Office aron sa pagbayad sa ilang pending sa citation tickets. Gipahibaw sa miaging simana nga miabot og dul-an sa 500 ka drivers sa PUJ ang napasakaan nila og kaso og posibleng malutsan og warrant of arrest gumikan sa kalapasan sa lagda sa trapiko. Pagkalunes, human, human sa balita, daghan kayong nanganhi in fact. Tuyo nila nga makabot ang zero backlog policy. Kaniadto, ilang namatikdan nga yaga-yagaan lang sa mga drivers sa PUJ ang citation ticket kung madakpan. Citation ba usay ilabay pa man gani tungod sa enforcer ingon ana ang citation gisio nila. Oh, pero pag adapt na to sa case zero case backlog policy nga after a week mag-andam na tag dokumento para i-file sa municipal trial court in cities, nakakita na sila sa epekto kay Nanawagan si Gyalon sa wa pa makabayad sa ilang mga multa sa pagbayad na niini aron dili mapasakaan og kaso sa korte. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Ilang target number of registered voters sa Sugbo nga nasulod sa ilang biometric system. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Sa updates sa COMELEC. Target nila nga matrim down ngadto sa 5% ang wa pa makaparehistro o nakapa-reactivate nga mga botante. Pagkakaron, milapas sila sa ilang target og 4.6% na lang ang wa pa masud sa biometric system sukad ni atong Agosto 31. Nagpasabot kini nga kapin 100,000 voters na lang ang wa pa nakaparehistro o nakapa-reactivate sa ilang status. Adunay kapin 2.5 million ka mga botante ang Sugbo. Padayon nga giawhag sa COMELEC ang mabotante nga wa pa makaparehistro og naka-biometrics na di maglangay-langay. Kutob na lang Oktubre 31 ang voters registration sa COMELEC offices ug sa pipila ka mga mall sa probinsya. Hindi na kita maglangay-langay kay sa October, that's only 3 weeks, no? Kaya one week is devoted to the filing of the COC. Labing daghan nga dunay wa pa makaparehistro ang dakbayan sa Mandaue nga dunay dulan 22,000, Cebu City 1st ug 2nd District ug Toledo City. Gawas sa pagparehistro sa COMELEC offices during office hours, duna say mga pagparehistro sa mga malls sa weekends o mga holidays. Dunay satellite registration sa Mandaue City Gaisano Capital Kasuntingan, Talisay City Gaisano Grand Fiesta Mall o Gaisano Capital SRP kutob September 26. Line off-site registration sa Gaisano Grand Mall Toledo City sa September 19 ug Super Metro Gaisano Toledo karong adlaw. Wa mabalaka ang COMELEC sa migawas nga survey sa social weather system nga dunay 15 million nga di makabotar sunod tuig. Matod ni Gujilde, di credible ang resulta sa survey nga nagdepende sa mga survey questions ug status sa mga botante. Any survey duna na siya plus minus error margin, di ba? So dili gid siya yung ana ka specific or exact ang iyang number as compared to the data in COMELEC. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Solote. Hola mga kapatid! Happy Wednesday! Muhugyaw na sa tanan ang pinakabagong comedy-themed series nga ihukad sa TV5 matag Sabado sa alas 9 sa gabi, ang Kano Loves Pinay, nga gibituunan sa nag-unang star sa Kapatid Network, ang komedyanteng si Tuesday Vargas. I'm Matthew. I'm Cookie. Numero unong tumong og tuyo ni Tuesday Vargas mao ang paghatag og kalingawan og dakong bahakak sa pagpakatawa sa mga kapatid viewers. Ang comedy series magsalamin sa mga kasagaran nga kasinatian sa interracial relationships ug magsilbing eye-opener sa mga Pinay sa mga umaabot nga mahitabo kung ugaling makigminyo og foreigner sa dakong pagtuo nga mahawas sila sa ilang gihambing nga kalisod. Si Tuesday mao'y modala sa papel ni Conchita Evelyn Bigoy o kon Cookie. It was love at first sight. Usa ka Pinay mama nga nahigugma sa usa ka American nga iyang nahimamat pinaagi sa usa ka online dating site. Dinhi atong masaksihan ang journey ni Cookie sa paglampos sa usa ka relasyon uban sa usa ka langyaw nga di sayong sabton. Samtang di tantong ambisyosa ang atong bida kay ang Hollywood actor Lee O'Brien lang naman mao'y love interest niya. Si Lee mao'y modala sa papel ni Matthew Adams, ang foreigner nga maghatag og kolor sa colorless nga kinabuhi kaniadto ni Cookie. Good thing everybody here speaks English. I know, right? Kahinumduman nga nagsugod ang local acting debut sa atong bidang Kano sa movie nga EDSA Woolworth, kung diin nakauban niya ang iyang hinigugma na karon nga si Pokwang. Siguradong lingawon gyud ta sa atong mga nag-unang bida every Saturday night. Ang Kano Loves Pinay, usa ka hiniusang proyekto sa TV5 o Unitel Productions nga gidireher ni Randolph Longhas. Dahil techie ako, ako ang unang nakaalam ng dating site. Uban ang powerhouse cast nga mga komedyante sab sama ni Wilma Dasent, siguradong musakit gyud ang inyong tiyan sa kinatawa. Siguradong mahimong mas mabulokon gyud ang inyong ordinary Saturday night pinaagi sa pinakabagong happy shows nga idalit kaninyo sa TV5. Busa Ayaw si Piata matag Sabado sa alas 9 sa gabi, Kano Loves Pinay. Alang sa Lights, Camera, Action Showbiz, kini si JP Laucot Sera ug ang atong word of the gay nagkanayon. Ang tunay na kapitbahay, hindi nilalagyan ng password ang wifi. Agay! Word of the... Wala ko na password. Ug may ka nga kapitbahay, Walay password di ka ibutang. mobutang og password sa Di imong di tumayo among kapitbahay. Daghan man Na may nga sa nga moa password. na among gi password, di man mo share. O, di sa kamay na kapitbahay. Ako duna ko'y word of the day. Unsa man, Glenn? Baha. Yes. Kay nasinati nato ang daghan king baha karon Ah, sa Sugbo. Gahapon naabtan ko sa uwan diha sa ES Fortuna, Mandaue. Ay, that is already given. Murag, all the time na muuwan mo, baha man Duha gina diha. duha man na ka portion diha nga bahaan gyud, no? Yan natunga ko. So what happened? I cannot move forward. I cannot move backward. I was pig. I don't know if I should laugh. Nababoy ko. Okay. Ug mao kadto ang mabalita. Sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon, ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Action! Action!